One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. Asenso Administration midasig sa mga BNS nga mopadayon sa public service. May aksyon o kabalaka si former ABC Vice President nga karon Executive Assistant for Barangay Affairs Jan Ducdor og ang pila ka mga sakop sa Konseho Humanini Masayre nga adunay pila ka mga sakop sa BNS o Barangay Nutrition Scholar sa Uzamis ang nang-resign. Matod pa ni Honorable Jan Ducdor nga walay mahimo ang asenso Uzamis Administration nga mubiya sa tulumanon ang usa ka BNS sa rason nga dili paigo ang gihatag nga monthly allowance. Apan kun ang maong individual adunay pakabana sa iyang katibarangay, labi na sa mga bata o mabdos nga mga babae, dili kini sayon o dili niya kini sayon biyaan sa rason nga kun ikaw miilagad og pobre, sama ra usab nga miilagad ka sa Ginoo. Giangkon sa Asenso Administration nga gikinahanglan pa gayud niini ang voluntaryong serbisyo sa mga BNS sa rason nga walay pondo ang City Hall alang sa sakto nga sweldo. Hinoon gipasalig sa City Hall nga dili niini pasagdan ang mga BNS prioridad kini sa bisan unsang programa sa Asenso Administration gawa sa honorarium nga badawat niini matag bulan. Kung si Almars Tapayan ang atong majority floor leader, grabe ni mangita og kuan. Asa napit mga pundo. Gitabangan ni giusahan sa ato ang mga city council. Apil pa ko atong panahon na. Hangtod na realize nga maingon ani ta karon. Mao na nga ang gibuhat sa Asenso Administration sa daghang kay mga programa ang usa sa mga kanabang gitagaan og dako jud kaayo nga kahulugan kining mahitungod sa panglawas kay basic maninato nga mga needs. Kanang upang mga program importante pud na pero sa akong giingon gitagaan og dako nga kahulugan ang panglawas. Kay mao man ni diri man nato makabot ang gipangandoy sa ato ang Asenso Administration. Ang gipangandoy ni Gobernador Henry Waminal ang ato ang Gobernador, ang gipangandoy ni Congressman Ando, ang gipangandoy ni Mayor Indy, ang gipangandoy sa Tibok Asenso Team. Apil tag-ampo nga unta, sugot na, tagaan na ta, fundingan na ta, kay kabalupod mi. Nga naghan wala na nga implement nga dapat ninyong implement. Kanang mga Zumba, kanang other activities, kabalo mi ana. Manang apil po taog, ampo nga unta, sugot na gini si Kapitan, mafundingan na yun na. Mo nang gipangga kita ni Mayor, mo nang atuan na gining rilisan ng ato ang mga BNS kay grabe ka budlay man-resign naraba ko nadunggan nga mang-resign ayaw yun kay ingon si Konsehal Jan Ducdor pinalangga mo na mo ha laban lang yun so wala na okay na ta na si teacher human na si ang message ni Mayor manghatag na ta TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.